pasalamatan ka, tugtugan ng gitara, ipalanog ng trumpeta. Salamat Ginoo sa imong kayo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsoon, karong adlaw kining ato ang Santos nga Misa, alang na kini sa ikakatlo ag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Ug usab mao kini ang Domingo nga gihalad alang sa World Day of the Poor. Uban sa mga intentions nga gibasa sa unahan, atong ituboy sa Ginoo atong mga personal nga mga katuyuan. Usab alang sa kapahulang dayon sa kalag ni Padre Decoroso. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Sugid ko ang akong kasalanan, sa walay paglimot isugilon ko. Sayod ka man kining alaot, misalig lamang sa kaayo mo. Wag tanganan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung gipaabot ipakanaog mo. Kaluhian og kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on og kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa tuo sa Amahan, dawatan among pangamoy. Sa Diyos dito sa langit, ikaw lamang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, liha sa himaya sa Dios nga Amahal. Amen, amen.
sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauma na nga mong walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nagingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason og dautan, sunogon sama sa dagami. Niadtong adlaw mga sunog sila, ug walay mahibilin kanila. Apan, alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas, musubang sama sa adlaw, ug mag-ayo sa mga balatian, sama sa bidlisiw sa adlaw. Ang pulo sa Ginoo. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa kataro. Awitig pagdaig ang Ginoo dinuyugan sa alpa, dinuyugan sa alpa ug sa mananoy nga awit, inubanan sa mga trompeta ug sa tingog sa bodyo, pag-awit nga magsadya at ubangan sa hari ang Ginoo. Palanuga ang kadagatan ug ang nagapuno niini, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini, pamapaka ang kasapaan, pasinggitang nga magsadya ang kabukiran. Atubangan sa Ginoo kay nagaabot siya, kay nagaabot
sa yuta, magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong, ug sa katawhan, uban sa iyang kaangayan. Ani ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Tesalonika. Kay nahibaluan ninyo, nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan, sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon, nga wala namo bayri. Hinunoa, nagbuhat ug nagbudlay kami, sa adlaw ug gabii, aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo, ayaw pakana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan, ug walay laing gihimo gawas sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami ug nagpasidaan ni ining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Inumana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo, kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo, nangutana sila, kanus aba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga magingon, ako mao ang Kristo. Ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuohi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamog mga gubat ug mga kagubot. Kay kining mga butanga, kinahanglan nga mahitabo gayod pag una. Apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan.
Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabo unya ang makalilisa nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson. Taralon kamo ngadto sa mga sinagoga ug bilangguon ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao ni kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Kay hatagan kamong igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patyon nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Maayong hapon sa tanan. Mga igsuon, adunay nindot nga pulong si San Juan de la Cruz, Saint John of the Cross. Ingon siya, in the twilight of life, we are judged not by how much we get, but by how much we love. In the twilight of life, we are judged not by how much we get, but by how much we love. Sa katapusan sa kinabuhi, hukman kita, dili sa kadaghan sa atong makumkum, dili sa kadaghan sa atuhang matigom o mahakgom, apan unsa kalawom o halapad ang atuang pagigugma sa atuang isig katao. Gugma maoy sukdanan ni ining tanan. Og mao ni mga igsuon nga usahay kita magpuyo sa kalibutan nga magtuota nga kaya na nato ang tanan. Magpuyo tas kalibutan nga abi kay taas sa tag na eskwelahan, kita maoy hawod sa katilingban. Usahay mabuto pa ta, musuporta sa mga kawatan, kay feeling nato sakto tas ato ang mga idea. Usahay dili pa ta pasulti. Nindot man nga usahay na kay baruganan. Nindot pod nga naa kay imong kaugalingon nga panglantaw sa kinabuhi. Nindot pod ikaw mo comment. Nindot maayo man sad nga ikaw mo tingog gyud. Diha sa pamilya maayo nga ikaw mo pitol. Maayo nga ikaw mo agag sa mga bata. Diha sa katilingban, maayo nga ikaw mo correct. Maayo nga ikaw mo atiman. Tanan. Pero ang tanang pulong buhat, ang pangutana, is it loving? Is it loving? Mga igsuon, usahay mahadlok ta. Unsay ato ang dangatan inig kaugma. Tungod kay kita karon nagbuhat man og mga butang nga dili magdala kanato ngadto sa ugma. Matud pa ni Mother Teresa, we are afraid of tomorrow because we do not live our life today. Kay gusto nato kadadlaw what I want. Kung sa gusto nako malipay ko, manang mahadlok ta. Inig kaugma.
Kay basin unya, kini akong kalipay karon magdala og kaalaot sa ako ang kaugmaon. Mao na nga dili na to sukdanan atong kaugalingon nga gusto. Mao na mga estudyante, sa wala pa ang deadline, baliwala ang mga requirements. Ining hadool lang deadline, hadool lang exam, usa pa magkarakarag pang prepare, hala. Hadlok. Tungod kay dili andam. Ingon ana sab kita sa kinabuhi. Unya na og magsakit. Unya na magtinga. Usa pa karakarahon. Padre, magpasikol me, ano man, gatinga na tong amo ang masakit ton. Sayo paglawas, di gyud mangumpisal. Sa makasulti pa, mahadlok at tuog pare. Ining adto na ko. Bantayan dayon. Inig uli na ko. Makita dayon nga sila naguhunghungay. Usaya makadungog patalahala. Nga nung giadto man ang padertano, di gina magdugay. Kita pa'y pasanginlan nga nagtinga naman daan. Mahadlok ta kay dili andam. Unya og hapit na ang katapusan, usa pa ta magkarakara. Mao na nga kita karon gihagit sa Ginoo. Matud pa sa ebanghelyo ang mga tao nagdayeg sa templo pagkanindot sa mga bato nga gidayon-dayan. Pagkamatahom, pagkamatahom sa mga ilang gipanghalad sa Ginoo. Ingon ang Ginoo kanang tanan, mahanaw ra baya. Mawala ra ng tanan, ang tanan dunay katapusan. Mao na nga sa katapusan sa kinabuhi, kinsang pamaagi ang imong gisunod. Matud pa, God is love. Kung ang Diyos gugma mao isukdanan sa katapusan sa itong kinabuhi. Ang atong matagbuhat matag-adlaw, puno ba sa gugma? Is it loving? O selfish kay nga itong mga buhat? Diba ano dahil nindot nga kanta? Nga dili ipakanta o hadlok ipakanta sa uban kay madelikado ka? Kaya bulo mo na ining kanta ha? And now, the end is near. Hadlok mo kanta. Ay kanta na. And so I face the final curtain. I did it my way. Mauni daghan. Ako rin nagpaagi. Ako rin nagpahimutang. Ako rin nagpaagi. I did it my way. And through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. And I stood tall and I did it my way. Ingon anak kagarbuso ang tao. Nga maingon ta, kaya man ako ning tanan? No. Sa katapusan, nagkinahanglan kita Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na nga sa ato ang pagpuyo matag adlaw. Kung adunay Ginoo sa atong kasing-kasing, ang atong matagbuhat og pulong puno sa gugma. Ug kanang gugma mao isukdanan sa matag-usa kanato. By the power of your love. Paduol ta sa pamaagi sa Ginoo, sa gahom sa iyang gugma, kita maluwas man ang ingon ng Ginoo, pabilin ka mo nga malig-on kay niining pagiha, maluwas ka mo. Be still. If people are good to you, be good to them. If people are bad to you, be good to them, because that is who you are. You are a loving person. Kung ang mga tao nagmusdok, nganong magmusdok, masab ka, smile. Kay matod pa ni Mother Teresa, smile is the beginning of love. Daghan nato, ato pang ihikaw, kining ginagmay nga mga buhat,
nga puno sa gugma. Kining tanan mahanaw. Kanang tanan na to, mga sakyanan, mga motor, nindot kay mga motor to kipang parking, oh. Kanang inyuhang mga sinina diha nga kipang order online. Kanang inyuhang mga maanindot nga mga balay, mahanaw. Maadto mos liluan, dito may pagkamartes. Naghatod sa inyo ang mga gipadala nga mga hinabang. Luoy kayo. Dito sa Danao, liluan. Imo ditong pamalandungan. Bisan unsa kalig-on sa mga balay. Mahanaw ra na. Bisan unsa kanindot inyong ref. Abot ito mga baliktad. Ang kanindot sa auto. Ipang-alsa. Ang mga auto na nakasmangga. Kining tanan mahanaw. Unsay magpabilin? Gugma. Gugma. Manang duol tas Ginoo. Aron dita mahadlok ni ining katapusan sa kinabuhi. Ang tanan matapos. Apan dili ta mahadlok kung adunay Ginoo sa atuang kasing-kasing. Mahadlok ta sa ugma kung kita walay gugma. Ang ugma kanunay nagagikan sa pulong gugma. Mao na nga, we do not afraid of tomorrows because we live our life today. Mao na nga karon buhata unsay makapalipay sa Ginoo kay mao nay magdala kanato sa langit, sa gingarian, sa kinabuhing walay katapusan. Ug mao kini ang atong timan-an. In the twilight of our lives, we are judged not by how much we get, but by how much we love. Amen. Manindog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo nga nakabugtong Ginoo nato, gagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit na galingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron pagkukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Karon atong himuon ang pag-ampo sa usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy ug kabag-uhan. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Bidangop kami kanimo karon, mapaubos ug nahugno, samag nahisalaag nga karniro nga nahulog sa bungaw. Mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga maling kawas. Tanan. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, O Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa tabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among pagpakiguyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon, gikan sa mga nangawat og nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya, diha sa pagpakahilom og pagpanginsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan, nga maoy mo dumala sa among makatilingban. Tanan.
O Diyos, sumala sa imong malhaw tayong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhang gimaumaong mga infrastruktura, mga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga among katawhan, nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasud nga naunlo diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Tanan. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan, ako gikan sa langit magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an ug paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, o gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Tanan. Umarika, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihiyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamahan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mapatigbabaw ang kamatuuran, kaangayan ug kamapuanguron. Tanan. Ginoo, kaluy kami, Kristo luwasa kami, Espiritu bag-uha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, ang among gisalig, among pinalangga nga nasod, nga nasa imong mga kamot. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. O Ginong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Kini among gipanghayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagabanhaw mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan,
uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa ang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Namatay si Kristo, nabuhay si Kristo, si Kristo. Siya mubalik
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Nagahalad kami kanimo Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ni Padre Decoroso, Fortunato ug Maria. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Panagdait managan ito.
lagi kami sa Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang makalawat kanimo. Maayo. Magambo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Naapos na ang misa, dad-ang gugma ug kalinaw ni Kristo.